Positibo sa toxic red tide ang mga sample sa shellfish o kinhason nga nakuha sa napo kamadapit sa Kabisayan ug sa Mindanao. Base sa gipagawas nga Shellfish Bulletin number 19 sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR nga apektado sa toxic red tide ang kinhason nga nas kadagatan sa Balitang Bay sa Zamboanga del Sur, San Benito sa Surigao del Norte ug sa Tungawan sa Zamboanga, Sibugay Province sa Mindanao. Lakip sa nag-positibo sa red tide ang mga samples nga kinhason nga nakuha gikan sa kadagatan sa mga isla sa Daram ug Zumarraga sa kadagatan sa Cambatutay Bay, Irong-Irong Bay ug Villareal Bay sa Samar. Positibo sa red tide ang mga shellfish nga nakuha gikan sa Villareal Bay sa Eastern Samar. Cambatutay Bay sa Leyte, nipasada ng BFAR nga ang tanang matang sa shellfish o uyab sa nasgutang mga dapit dili luwas kanon. Luwas sinuon kanon ang mga isda, nukos, pasayan ug lambay apan gikinahanglang limpyuhan og tarungon sa pagluto.